Happy birthday, magkawan mo Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kinapo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, ipasalamat kanimo. Mipikas o bihatag niini ngadto sa iyang mga tinuan o miingon. Dawata kini ninyong nga tanan o kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga ituyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuwasa sa kalis, pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinuan o piingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagbuog tunhay nga kasampuan, ang dugo nga iunahan kaninyo. Nakuha ng mga buwak ko. Sa tanang mga tao. Kanang buwak na ni Mama Mary pa. Lisod kayo eh.